kami diri kay naay kanya-kanya nga mga trip. Sila dira kay nagtungit sila dira. Nagtungit sila dira. And then apoy nag-Grandia. Sila dira kay nagpuno. Bro, klaro ano. So kami ani ron ni Denzel kay magunsam ta dance. Tungits ta, Magtungits me. So yeah. Actually daghan kay mga kalingawan diri karon and before naglingaw-lingaw kay nagpakabusog sa Ilang ay maniti. Hi Zai. Hi. Naligo na ka wala pa. Wala pa. Dapat mag-unsa na siya ng vlog. Ngano siya guys, mahadlok siya maligo kay ang iyahang kilay mawala daw. Uy, dili good. Wala mo siya kilay good like. Uy, wala. Oo. Wala siya kilay, mawang mahadlok siya magbasa-basa. Excuse me, nakoy kilay. Excuse me, wala kay kilay. Na. Ano lang. Tapos mo. Ay, dako lang yung Jimmy Paksoy. Before anything else, ang sabot na mo ani is team building. But so supposed to be Team building. Supposed to be team building, dagag ka na mga activities nga kanang dagag ka na mga activities nga kalingawan, di ba? Nagkuhan may itong eats, nag-uno, nag-swimming. Nagtongits, nag-uno, like yeah, dagan kay like mao ni ang mga activities sa mong team building. Puros mga cards and ang ba nangaligo or mangyapon, so yeah. Hala! Wait, naligo na si Zaina. Naligo na si Zaina. Ay, mo kilay. Wala si Zaina, naligo na. Zay, imong kilay! Zay! Imong kilay! Hi, Joe. Ay, Mado, ano Hello. Hi, Vincent. Hello. Hello. Hi, Kelvin. Hi, Marvin. Marvin. Ako ada yung ginagreet akong pamilya dira sa Samantha sa Grande Davao City. Ma, di ko kauli karon. Ma, love you. Ambak na! Dili, tumusan! Ayun. Welcome to Jaca! 7, 8.
Guys, unsa inyong maingon sa mga wala dire? Mahal mo. Ingat mo. Nga naman magmahay. Pagmahay mo. Makita sa unang may kilay. Ano lang, bumahan na to, balag ito, mga kita ba? Managid mi diri Karon kayo manamig ligo, manami og team building daw kuno team building. Yeah, team building. And karon ang uban nanguli na dagan magnanguli no sila Gio, Johnny, Josh og si Chinchin og si Don nanguli na. So, maingon ako bay lingaw kay bay. Super lingaw. Super lingaw no Merv. Unsa yung maingon Legit lingaw. If there are better words for lingaw, that bit. Here. Sa mga wala kabalo, Mervin is a debater sa UM and every time nga na discussion sa room nga kanang biskang lesson lang. Grabe ba ginahimo niya debate biskang lecture lang. Nalingaw ka? Yes, queen. Ay, alangan. Ikaw dance, lingaw ka dance. Lingaw kay bay. The best kayo. Out of 10, ilaman? 9.5, 9.9. Ikaw, lingaw dili. Kumusta ang kuan? Unsa ka lingaw? Ang ibagayway. 11. Kumusta ang ibagayway? No. So, unsa may maingon ni mo Mel? Kana Mel. What I'm saying to you is, if you win this debate, Message for Message Mark. Sa mga wala karon unsa man yung maingon? ang ako lang first kay Kyle kay Ralph, ug kay Warren, ug kay Rush. Wala kay Marco. Trada na to sa pagbike dra parts. Nakita na naman tayo ni Marvin Ralph. Ikaw Ralph. Unsa naman? Okay, Mark Iyas. Okay, Mark Iyas. Kapoy. Good luck tago pre. Good luck tago. Guys, see you next year. Next year. Bye. Wala mo maingon. Unsa inyong maingon? Wala nang happy. Unsa inyong maingon sa Next year na nakoy kilay. Ay, karon nga vlog, karon nga team building. Bye. Unsa ka lingaw? Out of Uy, makalingaw, makakuha ka DC size. Mas makalingaw tong pag wish ni Zaina rito Grande. Pero guys, grabe. Naibala na mo ang secret design na nga. Badyaw day siya. Oh boy. Ay guys, ako 16 pesos guys. Naglabay mi sa pool og kwarta din. Halos siya tanan ang nakakuha like course. promise. Ikaw ra.